adlaw karong Lunes mga bata. Unya pasalamatan nato ang tanan ha. Kadiyot mga bata. Ako sa ning pasalamatan po ng akong amigo ha. Kadiyot kaninyo mga bata. Niya mga bata. Dara. Nya atong pasalamatan si Julito Concepcion, ang atuang amigo po ni Konsyal Anisito Ruelo sa Barangay Binungkalan, Katmon, Cebu. Kumusta mo diya, Konsyal? Sa tanan na itong mga suodin ha. Nahala mga bata mga kasama. Hala mga bata, inom mo sa inyong doon pipi tablia para lambi kay pagpabinaw aning atuang aso ninyo ni Simnao na nga naguluhan landong sa Batayng Kahoy. Kay mga bata, mga kasama. Sa mga tao ni Inday Shen diya sa Bromwich PH. Kumusta ka mong tanan? O sa talang mga tao ni Kuya Nick Pipito, Dudong GR Pipito. Kumusta mo diha, Kuya Nick Pipito sa Toledo? Sa mga tao ni Vice Mayor Joey Asnar, Sir Ricky Asnar, Sir Ryan Kanki, Ma'am Casmer Arao. Kumusta ka mong tanan? Talister daan, Konsyal sa Talisay, Konsyal Francis Espares. Nahala mga bata! Andiya kita sa unang adlaw sa kung asoy ninyo ning siminaw ng naguluhan. Landong sa Batayng Kahoy! Abi ni mo dahil no? Diligin ako mahimong ibaylo ang mga huni sa kalanggaman din sa ato kaysa kasaba dito sa siyudad. Pero kinalamsad na to mga andoy, Dong Darwin. Day, Ako no, dako gid ang akong pangandoy nga makapuyo kong syudad. Bala na lang ko dong igor akong nakahuman sa junior high. dahilin. Mahal man kaiti ka. Ug ikaw ang gihimo na akong inspirasyon. Pero, unsa may tabo sa atong duha ka gugmaday? Kung mo patigbabaw nimo ang imong mga pangandoy, Dong Darwin, kinahanglan bagid nga imong pilion ang desisyon nga mo'y posibleng makaguba sa atong relasyon. bisan og magkalagyo pa kita sud sa pila ka mga tuig. Kunaa lang sa usag-usa ka nato ang gugma ug ang respeto. Makalahutay kita, Dong Darwin. Sa iyo lagid ka ng isulti. Pero dili taw na lalim buhaton day. Dong Darwin. Dili lalim. Dali. Dong. Dakos na ako. Di tamkis ko tanong mga bati kay di na makaayo na to. Dong Darwin. Dahil. Dahil. Ay, super kiligit kayang duha ka mga binuhat nga kalibutanon, Lira. Hoy, Hilda, ikaw gid no, nikilig na sa ni siya ay. Kanindot ay sa mga kalibutanon ma-in-love, no? Sweet kaayo. Masayran ganing ama Medrano kining gibuhat nato na malusian na sa mga tumpugan ani Hilda. Ay, dili lagi ko magsapa, uy. Sekreto ra ni natong duha, Lira. Oh, Nagtuo ka mo. Gawa mo na ako makita. Ama Medrano? Mga sailong, inyong gisupak ang akong gibaod nga dili mangilabot sa mga taga-kalibutan. Halay, gilusin mo kumpugan, ama, agay. Ngano ni padaplen man kuno ka diha, Hilda? sakit kay kang manglusi sa bugan, uy. Ama Medrano. Paduol ra gud, Hilda. Sprikit kang dako, paduol na ko. Ama Medrano sa do. Sakit sa kumpugan ngay mong gilusi, ama. Irespeto ninyo ang privacy sa mga kalibutanon. Kabantay mo, ana. Pasagdi sila sa ilang mga gihimo. Kay ila ra ka na. Pasaylo kami si Hilda, amahang Medrano. Wa man bitaw sila makakita namo ni Lira, ama. Bitaw, ama. Salba ko ta. Ikasuko magani natong mga engkanto. Kung magkasa nato ang mga tao, nakita naman unta ang makakita nila. Kabantay mo, ana.
Unya, kamo, manghilabot na hino nila. Ama. Di ko gusto. Nga mausap pa kini, ha? Oo, Ama Medrano. Psst, oy. Psst. Tanaw. Psst. Hilda, Lagi, Ama. irespeto ninyo ang katungod sa mga tao nga ila sa kalibutanon. Ilabi na gyud ang ilang privacy. Nakulbaan may ako kanina inkantadang lira do. Kinsa man ka ang dili makulbaan nato no, nga mismo si Amahang Medrano manggid ang nakasakop nato. So, kilig. Sana all gid kaayo no, Lira. Huy, ikaw ron ba? Ano tukos pa ha? Kay mapagan ang way labot inkantadang Hilda. Inkantadang lira. Pero kay Pao ka, buutan ba ya ang taga-kalibutan nga ginganlan og Darwin no? Psst, huy. Nung sadik ka. Ngano ka diha? Lira? Swerte kaayo ang girl no. Si Helen ba? Kay in love kaayo niya si Darwin. Inkantadang lira. Gusto lang ko nga na ikasultihan sa matuod na kong gipati Hilda. Nga bisan sa akong pagka-ingkantuhanon, apan ang akong kasing-kasing, nipitik o paghigugma sa usa ka kalibutanon. Og sa usa pa gyud ka kalibutanon nga naanay hinigugma. Tinuod na Hilda. Apan dili ta makapiog. Kung bulog na gid sa pagbati ang magpanguhit sa tong kasing-kasing, di ba? Ay, inkantadang lira. Musamot na gyud taron ani kung masakpan na sabta sa tong Amahang Medrano. Engkantadang Hilda. Kumadawat ta sa kumamanora si Dahilin. Oh, teman. Wala gitingali kabutangan sa kong kalipay, bay. Pastilan ni mo Bay Darwin. Naong sampun ng inahan ni mo nga. Igihan mo kina Bay, Di. Kung saan man ni mo lang. Wa may mauyo na sa imong mamanula si Inday Hili ni mo. Be, ikaw. bisa kung sa pay mahitabo, bay. Basta kay ipaglaban kinako nga akong gug mga to ni Dahilin. Hay, pastilan. Basta gugma lagi magsugo. Bisag mo supak ba ang tibuok kalibutan. Nahigugma magiko ni Dahilin, oy. Bay Jusing. Ay, lagi. Kabantay bitaw ko, Bay Darwin. Dong Darwin, daghan pa kag makaila, uy. Pasagdi ka nag imong hilin nga mularga og syudad. Wala lang babay para nako, ma. Si Dahilin ra. Naunsa ka man, gilumay ka ng babayhanan, no? Mura mo gani kong mamatay nga. Kung di na ko siya makita, ma. Onya, o sa bahitabo da ni mo kun mularga gyud og dayon si hilin sa syudad. Mamatay day unya ka. Karon palang gani, ma. Wa pa gani siya makalarga, pero mura lagi kumot ang akong dughan sa kasakit. Paghilom na Darwin, oy, naunsa ka man. Padabaya ka ng pagbati ni mo ngadto sa babae nga gusto pang mo enjoy ug maayos iyang pagkadaga. Unsa day tuyo ni mo nako nang Nora? Bahin sa kalambigitan ni mo ug sa akong anak. Okay naman kami ni Darwin, nang. Wa man may problema. Dunay problema. Tungod kay mularga ra ba daay ko no kag syudad. Ug nabalaka ko sa posibleng mahitabo niya sa akong anak kon mahilayo kaniya. Nang Nora,
Alang raman sab unta sa amo ang kaugmaon ang akong pagtuman sa akong ambisyon. Hinay-hinay na lang kaha nagbuwag ang akong anak Hilin, oy. Nang Nora, Mas may nagkaroon pa lang imo nang buwagan ang akong anak. Aron sa imo unyang pagbiya, hinay-hinay na lang sab unya kaniyang kalimtan, Helen. Abi ni mo, sige ba ikong ampo? Nga di lang kamudayan sa paglarga nga to siyudad. Darwin, makigbuwag na ko nimo. Oh, dahilin. Ay, kung kumawagan ako. Dili. Darwin, Kaluoy niya, we. Kibuwagan siya sa yangin ni Gugma. Nihilakin taon siya. Darwin, ayaw paghilak, uy. Gwapo manggod ka o gusto pagit ka sa barog. Napailaing nangandoy ni Mukwid. uy, ingkatadang lira. Nang stok na sad kas man nagkigugmaay nga taga-kalibutan, no? Engkantadang Hilda, naluoy kay kuan ng Darwin. Puutan manggod siya. Dili siya angay nga pasakitan. May bawaan ka ni amang mitrano na. Bantay lang yun ka ba? Malintian ka, cute. Aw, mapagan pa yun ko, ani. Kikita man maoy ni adinghi. Maluoy manggod kuan ng tawanan ko, Hilda. Ay, lagyan taon pa da si mong kipati. Uy, lira. Lo, naluoy ramang ko niya, Kuid. Ikaw sad ba maninuod sad kit ka? Ay, nakailan na taon kay ko nimo. Pero ikatambag lang yun ako, di mo, no? Ayaw kit intan og pada. Kay man naglahi mo kalibutan anak niya. Inkantadang lera. Husto sa engkantadang Hilda. Dili na mao kining pagpati ko ngadto sa usa ka kalibutanon. Dili na siya malaksi sa akong kaisipan. Niasa din niya sa kundukan. O dili masabot ang pagpati ko ngadto niya. Mahal nga bathala nga naman Nganong nibati man ko ini. Nga naman. Josing, ato atong amigo nimo kay tingali og malisuan tos mayong pag-isip. Sa? Kaya nga lang na si Bay Darwin, nandun na. Gibuwagan ni Helen, labihang nakatiabaw. Uy. Nakabantay ka nandun na? Wa ko kabantay. Awa di eh. In love na si Bay Darwin sa iyang uyab mo si Helen. Wow, kana nakabantay ko ana. Ah. Unya ikaw nakabantay sa kaga si Helen gusto pa magtagbaw sa iyang pagkadaga. Awa! Oh! Kabantay ko na nandun na, uy. Ato atong amigo nimo Josing, ikay am-am ato. Ano bang niyaman ka sa amo, Bay Jusing? Mong Mama Nora ang nagsulti nako, Bay Darwin. Nagsulti nga, unsa man. Gibuwagan ko kang Helen. Nga, labihan ko
pag-agis. Dili ko kalakaw oy. Tanaw ra ko nang kuan sa kuan oy, diabetes gani oh. Oh. Dasing ba naman? Dasing lang. Matibay. Kasakit yun eh. Mahal yun eh, kaya na ko siya. Kay mo naman og gilusa kang akong duga sa kasakit sa among panagbuwag. Darwin po doy. Ayaw pagsugot nga, dayo na kining atong panagbuwag. Ayaw sugot ba? Please. Mas maayong nagkabuwag mo si Darwin. Kaya naman, Papa Virgilio. Ayaw na tinguha pa nga may balik ang kaning kamo, Helen. Tungod ay, nanawag si Sir Pulsiano ang tagiya sa gitika na tuyuta. Unsa ba yan tuyo, Papa Virgilio? Gamito na ba niya ang gitika ni mong yuta pa? Dili, oy. Inoon na siya gi-offer ni mong trabaho dito sa syudad. Tinuod bitaw ka pa? Manawag to siya og balik ko niyang gabi. Aron sunahon ka mismo kung interesado ka ba yun. Sige pa mo trabaho ko. Buutan masam si Sir Ponciano. Unsa man sa trabaho apa? Juan, tigiri pa kuno og amahong. Ano yung niya? Kuan pa. Ako lang sa nanguna-unaon pa, uy. Pa Virgilio. Amahang Medrano, Unsay akong ikalagad kanimo, engkantadang lira. may ihang yunta ko nimo, ama. Unsay ka na? Sige, sulte. Gusto da kong masuroy sa kalibutan sa mga mortal. Isprekitek. Unsa? Amahang Medrano pa, sige na. Bisan gud og sa makadiyot lang. Salba ko ta. Kung sa kiat-kiat lang nga katuyuan. No, bad na. Balibaran ko ikaw. Apan! Kung maayo ang imong tumong. Aw, mahimo rasab ka na natong panagsultihan. Gusto kong makita ko na unsa na ang kalikupan sa gawas nining atong ingkantuhanong kalibutan, ama. Interesado ako niya ng maong hisgutanan. Kabantay ka na. Kaya ang kinabuhi sa duha ka managlahi nga kalibutan, nagdepende sa kahimtang sab sa ilang kalikupan. Unya enkantadang lira. Miuyon ba si Amahang Medrano sa imong gihangyo? Wa pa noon, pero matod pa niya. Iya pa ko nung una-unaon, engkantadang Hilda. May ipangutana lang ko nimo ha. Ay, nagkalain. Sige, pangutana lang. Di lagi ko malain. Unsa man unta na, ha? Unsa may tinuod yun nimong tumong sa pagsuroy dito sa kalibutan sa mga mortal? Si Darwin, no? Ha? Naktuo ba yagid ko nga ang kwapo nga Darwin mo ay gusto nimong makita sa personal, Lira? Gusto ko, dili ba? Gusto ko, no? Engkantadang Hilda. Unsa man unta na, ha? Unsa may tinuod yun nimong tumong sa pagsuroy dito sa kalibutan sa mga mortal? Si Darwin, no?
ubaya gyud ko nga ang gwapo nga Darwin mo ay gusto nimong makita sa personal, Lira. Gusto ko, dili ba? Gusto ko, no? Engkantadang Hilda. Pastilan ba yan ni mo, oy, Lira? Nakaila na ba igagay ko ni mo? Engkantadang Hilda. Ni-admire man ko niya, good. Mong gustong taan ako siya nga mahimong hikala. Nakasabot bitaw ko ni mo, uy. Ayaw ka bala ka. Kay support na gyud kay ko ni mo. Akong mahal nga igsoong engkantada. Salamat, Hilda. Igsuon kong engkantada. Na-crush man gyud kas kalibutanon nga si Darwin. Muang ko nalasab ko nga. Crush na ko si Jusing. Hala, si Hilda, oh. Nasa di siya crush sa kalibutan sa mga tao. Oh, no? Ikaw ra bago di ay makamao? Maayo unta kung tugutan ta ni Amahang Medrano. Musugot siya sa kong gihangyo nga magpakisusi sa gawas aning atong kalibutan. Bitaw, no? Kay man nagkaluha ra ba ang kalibutan na mga engkantuhanon ug ang kalibutan sa katawhan? Grabe ra bagit kaayong ilang pagpasipain ni. Kuba na kaayong kinaiyahan. Tungod kay napasagdan og gipasipadan ang kalikupan. Mao cute og apil po ta dinhi. Nga nag-anto sa posibleng resulta sa ilang pagpasipa sa mga buhilaman sa kalibutan. Bitaw engkantadang Lira, mauyod. Makasagmuyo ang kahakog sa bahandi sa ubang mga tao sa ilang kalibutan. Hangtod nga nakalimtan nila nga importante kaayo ang environment ug ang natural resources. Engkantadang Lira. Dili kinapasagdan lang, kundili gihimong gatasan sa ilang pangwarta, nahimong source of massive corruption sa mga politikong korap. Ako nang natimbang-timbang ang gisugyot ni Engkantadang Lira. Kabantay mo, ana. Kay na natuod karon sa critical level ang kahimtang sa environment o sa natural resources dito sa kalibutan sa mga tao. Ay, BSI. Bagag sa ilong. Yanong ingon man sila ni Ana kay irresponsable sa kalibutan nga ilang gipuy-an. Mularga man di ay sa sunod adlaw si Hilin. Paingon sa syudad, aron man trabaho. Addoa siya ba, Josing? Ingna nga, nalain ko niya. Naiubos ko nga, iya kong kipuagan. Sige, sige. Sige, Bedrawin. Agtuon ako. Huwag akong sultihan na ng giingunin mo na ako karon. Palihog lang, bay. Sige. Alis ako, bay. Ular ka na kita si Helen paingon sa siyudad. Kalaay sa kinabuhi. Siya na pagkituntang akong kalipay. Karoon nahimo na noon siyang hanig sa kum... Ing na ang amigo ni mo, Josing. Ngawa siya ayo. Hiyati na. May ayos ba, Darwin? Tapa. Mano ka ingong ka nga wa siya ayo, ha? Dahil Toy, kaya nasugot ra po siya nga akong buwagan. Wadyo ko niya gipaglaban. Wadyo gipaglaban niya ang among duha ka gugma. Kalagot kay siya, oy. Unsyalan ko di ay, dahil Ang tinuod nga lalaki, Josing. Dipinsahan yun na niya ang relasyon. Kung buwagan, dili unta mo sugot. Lakaw, balik ka dito si Darwin. Balik ka dito. Ing na nga niingon ko nga wa siya'y ayo, Josing. Wa siya'y ayo. Unsa? Misulti siya anak nako ba, Josing? O lagi! Sulti siya na!
Dili ko na mo magkabuwag kung wapasan ko na kanisugot nga magbuwag mo. Ah, talatalahon man din na siya. Agoy. Tatuga-tuga magpakigbuwag nga. Magkinahalan mali ay nga ipaglaban. Ay, kung pagkitihay na, minawa. Wala ba ko na kay Ayo? May darin, wala ko na kay Ayo. Tuwa dito. Balik ka dito sa ila. Ingna nga, miingon ko nga utro po siyang way ayo. Wala siyang talatalahon. Ako na may kuha na nagsibalik-balik. Tuwa dito ka. Pila kay ako niya. Okay, Gabriel. Ato na ko. Samtang ako may kuha na ni. Okay, balik ko lang ko to sila. Unsa? Kahilas ko niya, Jusing. Ningon siya nga otropod ko nga way ko'y ayo. Oh, dahilin. Mo yung isulti. Naglagot mga ito. Namuwang naong. Kay mo rin kita nga. Tining kalakiha. Kita. Eh, mo kong isang boy. Dili ito para imo, Jusing. Para iyaha to. Ay, ay, naunsa mo taon yung buhat. Ay, mo rin lain nila. Ay, pagang sibilyang ninyo kalaki na. Naglagot yun ko niya, Jusing. Naglungot-lungot yun ko sa kong kalagot atong imong amigo. Tapanagod. Istoryahe ka ng ninyong talong. Lakaw, ipadangat niya ang akong kasukuha, ang akong tamparos. Kaya gusto pa ko ni mo bay. May, siyam ka. Bago no. Di na gikan ako. Ha? Gikan dahilin. Sa ato pa. Gisagpa ko niya. Oh! Kabantay ka ba eh? Kabantay ka? Mabawas ko. Sagpaon ako siya. Managpa ka nagbabay. O di na maayo. Ayaw gyud ting uhaa ang pasakit kag babay dong daroy. Ma, Bisan og kapila pa ka sagpaa ayaw pagbaws. Hinuon gaksa unya imong hagkan. ha? Hagkan ma? Oh, kay alag sa babay nga naapay gugma, bisan pagbuwag na mo, ang imong hawk makapahupay sa iyang kasuko, ug ang pagmahay diha nimo, gakson nimo silin mo na may buhaton imong hagkan slips. Nga. Kabantay ka? Bedalwin? Husos mama ni mo. Uy. Ang hawak sa lalaki, makapalukmay sa babae nga, nahigugma. Na, sige. Padayon mo sa inyong panagsulti din ni kay mulakaw pa ko. Nga. Bay Josing. Yeah. Sabot ng kaning purmahada. Bye. Ngay, tutukan mo kaning sa mana. Naunsam ka? Ay. Di ko mabaho sa iyang sagpabay. Mhm. Kutili. Tamis nga mga hawk sa ngabil o hugot ng kakos. Ay, wala ka. Bye. Nga ka kung nakabantay ni kong sa una. Nga, tuunin mo sa sila ba? Tuunin mo. Dili bay. Ipadagya po na ko nimo. Siya! Butang eh! Dili bay. Ipadola ko ng imong ngabil bay. Yaksa ko bay. Agay! O ipadangat kadto kang dahilin. Tuwi! Dili bay. Di ko na binuang nga ba? Hindi ko. Sulbara na yun yung problema. Pagang si Bilyanda! Buhi pagyapon ang akong heart na gisuwat sa among pangani dahilin. Darwin loves Helen. Kanian ni pating kahoy. Kumusta na magkakaroon siya? Buhi pagyapon ang akong heart na gisuwat sa among pangani dahilin. Darwin loves Helen. Kanian ni pating kahoy.
Kumusta na makakaroon siya? Oh, kumusta ka mga bati? Taliday o katawa sa duha kang mga babae. Pero, wala ni adi ni sa suni ni patay kahoy. Nagagikan ang maong mga tingo. Nawa naman sa dayon. Wala lang uglada sa hangin. Wa masila ang tao sa palibot. Mingaw magkaayo. Ilong ka gani niya, Darwin. Tinuod ang gisulti na ako ni Mama. Tinaog kayo na akong nabati. Pero nahanaw ra sa dayon. Imposible ka na paghihapon diya ang mga engkanto. Patay naman ka ng maong kahoy. Posible nga naa pa ma. Kay bisan og patay na. Talagsaon paghihapon ang iyang kalandong. Ay, karon nga nagpalayo na si Hilin. Ayaw na pagduol sa patayng kahoy, ha? Di na mahimo mawi. Kay ang landong sa patayng kahoy kinabuhi sa munggog pa ni Dahilin. Ay gibiyaan naman kasi mong Hilin, uy. Busa ayaw na paghandom pa, kay wa na siya din, he. Milaong paghihapon ko ma. Dug, Darwin. Siya lang ang babaeng ako mahalon. Uy, patiyan ng pagbati, ah. Nilaom ka baya sa wanay kasiguruan. Magpabilin nga buhi ang akong kong panihilin ma. Sama kabuhi sa duha namo ka mga kasing-kasing ha. Gikulit sa punuan sa patayng kahoy. Uban sa mga pangan. Darwin loves Helen. Encantadang Lira. Encantadang Hilda. Nadihuga na ka muna ko sa yamanang lana. Nagikan pa sa atong katiguangan nga si Tata Timyong. Daghang salamat, Amahang Medrano. Salamat kit kayo, Ama. Ayaw sige usap og chicharon. Muabot ka mo sa pikas aping sa kalibutan. Nga mao ang kalibutan sa mga mortal. Kung katauhan nga susama sa ilang bayhon. Tao kamo dito sama kanila. Nikabantay mo ana. Maong dili gyud magkiat-kiat. Kay na lusiun ko ng inyong mga buga. Di lagi may magkiat dito, Ama. Depende sa tingali, uy, Amahang Medrano. Nila, Melda! Salbakuta kang dako. Silian ko ron ang baba mo. Ha? Orasyon ka pagyada. Ay, pasaylo ah. Paghilom ko, Dilda. Pugi lagi ng pakpa ni Mulaki. Lagi, uy, utrusad ka do. Ay, psst! Hoy! Oso na itiot. May nahuna-hunaan ay kong paagi. Unsa man na, Ama? Kay tao man unya kamo nga mahiabot unya sa pikas aping sa kalibutan. Kabantay mo anang pikas aping? Mas maayong malikayan nga makarelasyon ninyo ang kaliwat o kalibutanon. Amahang Medrano, unsay puti mong ipasapot? Bitaw, Ama. Niabot karon sa kong una nga mas maayo tingali. Nga karon pa lang itugyan una ninyo sa sinaligan aning atong gingharian sa mga engkanto ang naa karon ninyong mutya sa ahos-ahos nga tapol. Ang among mutya sa ahos-ahos nga tapol? Amo ning ibilin din, he? Amahang Medrano? Pailumdum sa daka, importante gini. That portion was brought to you by Downy. Rock the Rub, bango-bango. That news was brought to you by...
Daulan nyo karon yudayon si Lady Greca. Ang piniyalan sa mga tapul nga mutya ning atong kalibutan. Nakabantay mo, ana? I-surrender nga to kaniya ang naa karon ninyong mga mutya sa ahos-ahos nga tapul. Nga sa ato pa, mutipon mi sa mga tao nga wa nay gahom Amahang Medrano. Bitaw Amahang Medrano, kay pasurrender man nimo namo kang Lady Greca ang gamahanan namong mutya sa ahos-ahos nga tapol. Musamba gabo sa kalibutan sa mga tao nga way gahom. Yahuptan. Aron dili gini ninyo maabusuhan. Amahang Medrano. Ala, uy. Di man mi mga abusado nga pagkainkantada si Lira Good. Nakadungog magugog balita dito speakers kalibutan. Speakers aping sa mga tawanon. Nga mga politiko, nga gamahanan kayo. Mga abusado kayo, kabantay mo ana. Kung dili mo, lain na lang mo'y akong ipada nga to sa pikas aping sa kalibutan. Sila na lang si Inkantadang Lucia o si Inkantadang Sharon. Ayaw, uy. Ayaw Amahang Medrano, uy. Bitaw ama, ayaw lang, uy. Kay andam namong ibili ng among mutya sa ahos-ahos nga tapol ning kantadang Lera. Niao, dawatang akong mutya sa tapol nga ahos-ahos, Lady Greca. Niya sa bang ako. Dawata palihog. Niya na siya akong mga kamot. Ang inyong giampingan nga mga mutya. Inkantadang Lira o inkantadang Hilda. Isalig na namo nimo, Lady Greca. Salamat, Lady Greca. Nasayod ako nga mahinungdanon kaayo kini alang kaninyo. Isip mga ingkan mo nga ako kining ampingan. Dinhi sa butanganan nga power vote. Bay Darwin, bay. Unsa may gisigyan mo lantaw ng bungtod nga naa ang patayng kahoy. Bay Jusing, na ako'y nakitang mikilab nga kahayag. Duha ka buok. Pero kalitas ang nawagtang. Binuang di ka ba eh? Ikaw mo. Sumisya. Ang gabiin na ba? Lagi. Ulit ko eh. Tinuod lagi ba eh? Talagsaon kayo nga matang sa kahayag. Ay, flashlighting ito eh. Ispat ba ispat? Ispat. Kabantay ka sona. Ha? Kita pa'y mga bata ba? Ito mga bata ba ito ba? Nga, maabot aliha sa pagpangiwag o kaka. Ginamit ang ispat ni aneng papa ni mo. Kabantay ka? Oo, kabantay. Pero katong ako nakita, lahi nga kahayag ba eh? Iyay. Wala. Nang limbawt na kong balhibo. Ang pahuli ko eh. Ang bay Darwin eh. Ayaw sa. Ha? Kasayo pa aron. Ay, naun sa mga taong kaya bay Darwin eh. Unawa ko. Oh? Namarug rin tanan akong balhibo sa lawas. Unawa tanawa. Namarug na. Napadiri ko. Ako kita awa na ay. Gusto ko sa kong gituhuan by Jusing. Ha? Nga sa ba eh, bay Darwin? Nadiligid kasarangan ang landong sa ilahom sa patayng kahoy. Bay Darwin? By Jusing, murag na ay mga linalanga. Nagpakintap na eh. Dugdog. Nagpanugdog. Tara sa sulbay. Dali bay. Sulta. Bay.
Kusog sa uwad nga ni Bundak. Abi na kung di mo manudin ni sa baay dong. Ingon man ka Juseng. May gilantaw lang mi sa ibabaw, Mama Nora. Sa bungtod nga. Bay Jising. Nagmata. Tana ko sa bintana ang patayang kahoy nga nasa ibabaw sa bungtod. Nya. Unsa man sa imo nakita, ha? Ang patayang kahoy, Bay Jusing. Namungingi sa daghan kayo mga aninipot. Unsa? Awa. Kabantay ka ba, Jusing? Nahayag kayo, unay matanga sa patayang kahoy. Oo. Labaw pas nakabantay. Klaro. Unya, tatawagin ako nakita, Bay Darwin. Kung mao ka na, Bay Jusing, ang landong sa patayang kahoy, mao ang naghatag kaniya og kinabuhi. Kung mao ka na, Bay Jusing, ang landong sa patayang kahoy, mao ang naghatag kaniya og kinabuhi. Bay Darwin. Nasato pa, Bay Jusing, buhi kanunay ang duha namo kagugman ni Dayhilin nga nahisulat sa hangin. Nahisulat sa punuan sa patayang kahoy di ay. Sulat sa... Bay. Kahoy? Bay. Salig ayaw laom. Kaya ang imong inday hilin, tuwa sa dakong syudad kay narabaho. O, Bay. Pilar ka siya og gibiyaan ko niya. Alang siya mga pangandoy. Ubalik na siya, Bay. Balik ko na lagi ko niya. Sangahan sa mong duha kagugma. Bay Darwin. Isip ang nagipakita ni mong kamaayo nga empleyado, Hilin. Salamat, Sir Ponciano. Abi ni mo, sir. Mahimuot lang ko samtang nagunaan ako sa gisulti ni Papa. Nga ako ko ng trabaho din kay tigri pa ko no ko og amaho. Mao ba? Nahinomdom pagilihay ang imong amahan sa kung negosyo kaniadto dinhi sa syudad. Tinuod yun ay nga mo'y imong negosyo kani adto ang mga amahong, sir. Kaniadto. Dili na ko'y kauwaw. Ang akong pag-angkon sa matuod nga diha ko nagsugod. Mga ginamos, buwan, tinabal, amahong og uyap. Ganahan mo ko sa baho, ana. Mao na ako negosyo og na ako'y dakong budiga kanhi sa may merkado sa Tabuan. Ay, mao pa di ay, Sir Ponciano? Oy, nahimo na kong trabahante kaniadto ang kugihan kayo nimong amahan. Ug sa trabahoan sab niya, gikaila ang imong inahan. O bitaw ko na, sir. Kay tindira man ko na og ginamo si anhing mama sa tindahan nimo sa una sa Tabuan. Mao, Hilin. Hangtod nga pagpanglabay sa panahon, nibiya ko sa mong negosyo. Unya karon, niya. May kaugalingon na akong kumpanya. Layo kaayo sa akong gi-invest kaniadto nga negosyo. Bitaw, sir, no? Usa na ka sa mga dagkong heavy equipment dealer. Ug sa matagbuwan, sold out ang bagong unit sa mga bakho nga moabot gikan sa Japan. Grasya ka na nga gikan sa Dios. Layo na gyud kay kag naabot, Sir Ponciano. Ipanalanginan ka sa Ginoo kay maayo man gud kang tao. Ay, salamat. Salamat, Hilin. Wasa ka makauna-una nga magminyo, no, Sir Ponciano? May hinigugma ko kaniadto. Apan, tungod sa akong ambisyon nga modelanto sa kinabuhi, napasagdan ako siya og naminyo sa lain. Mao ba dihay, Sir Ponciano? Si Normita. Siya ang nag-inusarang babay sa kong kasing-kasing nga hangtod karon wa pa'y nakahulip. Sir Ponciano? Mao nga kung ikaw
kung mubati ka og matuod nga gugma sa usa ka binuhat, balansiha ang tanan aron dili nimo kamahayan sa kauwahian. Unsay po di may pasabot, sir? Balansiha ang gugma ug ang imong ambisyon nga way masakitan aron dili ka Nga akong gibiyaan tungod sa akong ambisyon. Dili ko musugot na hilin. Dili kyun. Saksi kini patayng kahoy sa atong pagminahalay, sa atong pagsinaray. Yung kamatayon lang mo iutlanan sa atong pagminahalay. Pwes, okay. Sige. Himuon sa natong saksi ang patayng kahoy sa atong panagbuwag, Darwin. Dili ko musugot na hilin. Dili ko musugot. Mamatay ko kumawa ka na ako. Nakonsensya ko sa gibuhat nako ni Darwin. Gimingaw na hinuon ko niya. Inaot pa unta nga ako paghihapon ang imong mahal. Darwin. Pastilan ay. Gikulbaan mahinong ko nining atong lakaw karon juicing. Bay. Wala. Doon na tas bay, tambalan nga. Tiguang, bay Darwin. O bay juicing. Doon na nata silang manoy oil. Kla! Bay Darwin, kapantay ka. Ha? Saan sa man? Duha ka maanyag ka mga babae. Ang naastog ka ron sa tambalan nga tiguang. Hala! Oo, bitaw no? Hala! Ikon sa man ni manoy oil. Kanang mga bayhana. Mga gwapa ra ba? Mga puti o saktong pamarog. Kang Darwin, Kang Jose, bakit na sila si Indelira o si Inday Hilda? Hello, Jusing. Hi, Darwin. Hi, Hilda. Hello, Lera. Pamina mo, kamong duwa si Jose ang akong girekomenda nila, Dong Darwin. Ano, magatabang silang misyon sa mga bantay sa kinayahan o sa kalikupan. Mabaday manoy uyol? Okay na sayon bang kung mga tarong mo og ligdong. Nangita mo gud sila og kanang masaligan yun ko, no? Oh, kami na. Kami yung ipangita nga mga kasaligan. Ako si Jusing. Okay na siya si Bay Darwin. Bay. Nakabantay ka, bay. Ha? Langas ka kayo. Okay. Pamutan usan ako sila, bay, Jusing. Kabantay. Kabantay di ka. Kabantay. Kining mga miss, unsa gid inyong tuyo dinhi sa among dapit? Mga environmentalist ming duha si Hilda, ug misyon namo ang pagpanglimpyo sa kasapaan aning dapita, ug ang pagpalig-on sa balaod nga nagdili sa pagpamutol og mga kahoy. Kung may katabang kamo nila, Dong Darwin, Joseng, tabangin sila palihog. Kay mas tindot kung magpakabala kita sa itong kinayahan. Kay gasa man ka na nato sa Diyos. Busa, angay ang pingan o dili paspadan. Tanawang yun akong sapa, hugaw kaayo. Gusto ka. Napuno ni sa mga basura. Gihimong labayanan og basura ang kasapaan. Ang uban sad, magpataka laglabay sa ilang mga basura. Idigbunog sa uwan, mga anod sa tubig baha, ug ani paingon ining maong sapa. Makigsultitan ni Kapitan bahin ini, Miss Lira. Atong hangyoon ang barangay nga mohimo kita og clean up drive for the restoration of the river. Sige. Mutabang og hangyo sa konseho. Gawas pa gyud ana. Mas mayong mokandak ang barangay og mga seminars uban sa mga hingtungdan nga ahensya sa gobyerno aron makatunang mga tao sa dili pagpatakaglabay sa ilang mga basura. Kana og dia. Bitaw, komedya. Husay kaya ng pagkasultiya nimo. Misilda. Ikaw ang nasayop sa imong storya. Ay, dakong truck nga nagkarga og mga truso gikan sa ibabaw, oh. Illegal hacking. Makadaot sab ka na sa kinaiyahan.
Nganong gitugutan man na sila? Negosyo ka na sila kung negosyante nga doon ay koneksyon sa dagkong mga politiko din, Oh, grabe ha. Milunta ang marka sa korupsyon. Pagkaag mga naong, wa makuna-huna, nga sa ilang gibuhat, mahimong makaluluoy ang mga tao. Kami in taon mo ay maalaot o mag-antos kung mubaha na. Kay wala may kakahuyan sa ibabaw. Hinay-hinay naman nga upaw. Panilingan yun unya sila sa kinaiyahan. Maningil unya kanilang mabangis nga kalikupan nga ilang gipasipadan. Ang kabukiran ug ang tanan nga anaa ni ini, ilabi na ang mga minerales. Kinabuhi ka na sa kalibutan. Mo'y magsilbing tigpanalipod sa katawan sa panahon sa mga kalamidad nga moabot. Apan giabuso ug gipangwarta. Musumbalik gid unya sa mga tao ang kabangis ni ini ngadto sa kalikupan ug sa kinaiyahan. Nga kalikupan nga ilang gipasipadan. Ang kabukiran ug ang tanan nga anaa ni ini, ilabi na ang mga minerales. Kinabuhi ka na sa kalibutan. Mo'y magsilbing tigpanalipod sa katawan sa panahon sa mga kalamidad nga moabot. Apan giabuso ug gipangwarta. Musumbalik gid unya sa mga tao ang kabangis ni ini ngadto sa kalikupan ug sa kinaiyahan. Gusto ka, Miss Lira. Tagasabot kay ko sa imong punto. Na! Lesson man ko ng banggaong mga tawhana kay impluensyado kayo. Nagtuo sila nga, sila na'y Diyos. Kay mga kwartahan lagi. Madutlan paghapon sila gaba, Jusing. Dugaya sang gaba alang ng mga lunahan ay. Mulag hasta ang gaba. Mga pobre ray madutlan. Ang mga salbahis, yung mga politiko o dagko mga opisyal sa gobyerno, di madutlan. Dunay balaod ang kinaiyahan. Ug wa kinigipinig, kabus man o adunahan. Kana mo yato pabuton. Aron mo ay magsilbing leksyon. Aron dili na sundugon sa uban. Labihang gabi sila'y Darwin o Gilsing. Kauban ang mga manyag nga mga babae sa pagpaglimpis na kusap. Ha? Kinsa mga babayhana pa, uy? Taga-syudad, mga environmentalist magulo. Sus ka magwapar ba ang bihada ay? Maubad eh pa? Sige, oy. Bye na pa. Nakauyap na yun isiyag lain dito. Lain ang Darwin, oy. Dali asa niya nakakita gipuli. Limpyo na kaayo ang atong dakong sapadong Darwin. Bitaw Manora. Nabalik ka ang katinaw sa tubig nga bidagay dahin inigikan sa bukid. Nindot kon makaton lang unta ang mga tao bahin sa disiplina sa paglabay sa ilang mga basura. Kanindotis mga tao, no? Kung magtinabangay lang sila, Lira. O Hilda, og dali kaayo na limpyo ang dakong sapa tungod sa tabang sa lain-laing mga sektor og individual nga mga lumulupyo ining dapita. Maayo ang tagmuhunong nasab ng pagpangabusos mga kakahuyan sa ibabaw, uy. Kay apektado na baya gyud ang atong kalibutan sa mga engkanto, Lira. Husto ka, Hilda. Og si Amahang Medrano, muhangyo ko niya ang bahina. Nasayod ko nga nagmonitor karon siya nato dinhi. Nabati ko ang inyo karong panagsulti. Inkantadang Lira o inkantadang Hilda. Maayo hinuon Amahang Medrano. Ama, may mahimo ka ba sa mga taong mapangahason nga miguba sa kabukiran ug miputol sa dagkong mga kakahuyan? Nakabantay ko ana. Na, mahiyaguman yun nila ang gitawag o gaba alang sa mga kalibutanon. Amahang Medrano. Ama, Salpaguda, magsilbi yun
politiko nga involved sa maong illegal nga kalihukan. Kay nga no, unsa may tabo nila ha, ama? Bitaw ama, unsa day unyang mahitabo nila ha? BSI. Bangag sa ilong. Oh, Watch and learn. Ay, amahang Medrano sad uy. Ipadayon ang inyong maayong mga buhat. Ang pag-edukar sa mga taong ugawan. Ginoo ko, kakusog aning hangina. Kalit magkaiding bagyuha. Oy. Mauligi ma. Bitaw! Wala! Hindi ko makauli na dati. Sa tingin, nangit-ngiti niya blackout man. Blackout din ang tibok lungsod, by Jusing. Sila ka ulit sa mama o papa, no? Tapil mo sa paangamang bahay na. Ay kabalaka by Jusing. Luwason sa Diyos ang iyang katawhan nga naghimog kaayuhan. Amen. Pinaluin amin. Kung amin pag yun. Ala. Kadako na sa pulog sa tubig sa sapa. Ginoo ko! Kinuo ko. O karon aniya na yun ang katapusang sumpay sa landong sa Batayng Kahoy. Mayo gani kay limpyo na kayo ang dagkong sapa. Ugo na gatong nakabara nga daka mga basura. Host lagi ka, Bay Darwin. Kinuo ko. Kung doon na magani angay nga silutan, sila ang mga tao nga way kaluoy sa gipahuaman nimong kanindot sa kinaiyahan ug kalikupan. Ayaw lang iangin ang mga kabus ng daan nga kanunay mabiktima sa ilang kalampingasan. Kumusta man din sa ato ang bagyog baha pa? Luis Ginoo, luwas ang mga kabos kay wa man maawas ang nakaw sa pa kay limpyo naman kayo. Ay, salamat in taon. Pero ang bahay sa congressman o sa mayor dito sa lungsod, ay gibahaan oy. Purot pagpagamatay ang tanang mga miyembro sila pamilya. Unsa pa? Naura, nabungag nila kong porsyon sa flood control project. Ilang ipasugdahan kay substandard man eh. O may mga kabilya. Ay gamit, lipak na mas kawayan. Mara may gamit nila. Na, unsa na ni resulta na? Hilumon ang gaba pa. Dili gid ni magsaba. Tuan naman sila na mauli naman kung di sila gikan. Oh. Buwa na din si Lira? May pauli na di ay? Wala. Pauli daw eh. Mau ba? Pauli na sila. Ay nahuman magkunog ilang misyon. Uy, ayo. Nabalik naman ang kanindot sa itong nakusap pa. O naedukar na sa mga tao. O ang iligal laging sa bukid. O ang kwaling naundang naman. Ay, makamingaw ang panagsuod na mo ni Lira. Isip man naghigala. Manoy oyol. Hasa sa koy. Gimingaw kong Hilda. Salamat lang mo sa hinuwamang kalipay nga ipaambit nila kaninyo, Don Darwin. Don Josek. Mao yun. Abi na kong sila na akong ipaabot nga forever na. Lovers and Plaza. Ano na ba forever? Di man di ay. Hoy. Karapatakalang tabi na. Sultihan ko kamo, ha? Pangatili sila ingon kanado. Unsa? Unsa? Sila silira o silda. Mga engkantada kadto silang duha. Ala. Og ilang misyon mao ang paglimpyo sa pikas aping sa kalibutan nga mao kining ato kipuyan.
ingon og sa di ko makatuo. Nga, nakailan ako og nakatrabaho ang mga dili ingon nato. Na! Hasta sa gani ko. Kabantay ka ba, Darwin? Kabantay ka? Di pa ko makatuo sa kong nasailan. Di ka na ning manoy. Akong mga pahalipay sa kalampusan sa iyong misyon dito sa pikas abing sa kalibutan. Engkantadang Lira o engkantadang Hilda. Salamat, Amahang Medrano. Daghan gid kayong salamat, Ama. Daghan kami nakatunan dito si Hilda. O usa na ni Ana, mo ang pagpugong sa among pagbatik. Nga dili mo batik pagkikugmas sa kakalibutanon. Kay di gyud pwede. Oh, sakto. Agig sinugatan sa inyong kalampusan na ay budbod o bibingka. Nakita ko ang tanang panghitabo. Karon gyudayon, may balik na kaninyo ang inyong mutya sa ahos-ahos nga tapol. Daghan kayong salamat, Amahang Medrano. Daghang salamat! Wa ko ni damha. Nga, magkaabot kita karon dinhi sa ilawom ni landong sa pateng kahoy, dahilin. Tungod kay dili na ko maantos ang kamingaw nga. Malayo ko ni mo og tugay tong Darwin. Dahilin. Then Darwin. Dong. Managkaila pa day ka mo ni ng Nora nga inahan ni Darwin, Sir Ponciano? Oo, Hilin. Managkaila gid kayo. Aw, mayo hinoon. Dong Darwin, si Ponciano. Siya ang matuod ni mong amahan. Unsa? Pero unsa man pagkaunsa ah? Nagsabak na ko nimo sa dihang nagpalayo siya alang sa iyang misyon sa kinabuhi. Ug sa panagkita na mo balik, minyo na siya. Ug nagtuo kong anak kanila ug sa namatay niyang bana. Apan na usa ka makabungog nga liti sa untong tutok, ang kasayuran nga ako karulasayran nga ikaw mauni ay ang bunga sa among duha ka gugma. Papa Ponciano. Darwin dong, anak. Pa, may isulti ko ninyo. Magpakasal na kami si Dahilin. Uy, mau ba? Tinuod kay Hilin. O nang Nora? Uy, kung mau ka na, double wedding ang may tabo kay pagkaslan ko sa pininginahan mong si Inday Nako Nora dong Darwin. Ayan guys, nung ganun yung mga asoy ni Kuya Goliath. Salamat sa pagpaminaw. Landong sa patayang kahoy. Ito ko'y buhaton guys. Ako lang nagbulin akong cellphone diri sa gawas.
Guys, for sale na akong motor na i-bayard ko sa Pikas Barangay. Akong patanogas kung pili akas nila ni. Kung 15,000 go ko. Guba na ako guys kay isugnod. Ayan, panghaling ni siya guys.
Tunga ra. Okay. Thank you guys for watching. Bagong bayani unya no. Fall episode. Siya na ang singer guys. Anyway, nadunggan naman ninyo ano sa daily episode. Pero I know most of you, some of you no. Gusto po kanung og sa fall episode ani manang unya after ani.